Akong lulo, grabe hay kasiluso. Mura nag-edad pa siya o 18. Ang akong lula nagkonsimisyon na kay hastapan tigibot nga kamera. Sige og duda, bisan edad nila 80 na, hadlok og mailisan sa akong lula nga gwapa. Akong lulo nga siloso, tigbantay ra sa lakaw ni lula, maoy trabaho. Bisan lula mangumprara, inig uli sa balay ni lula, isyo na sadna. Kinisas lula daghan sa tog barkada, magtagay-tagay og tuba dito sa iskina. Apan si lolo pirti niyang laguta, kay may lalaki mang katagay akong lula. Siya nagduda pag uli ni lula sila, ibot nga gadina ang pantis akong lula. Akong lulo nga siloso, tigbantay ra sa lakaw ni lula, maoy trabaho. Bisan lula mangumprara, inig uli sa balay ni lula, isyo na sadna. Naglalis sila kay si lula wa naman gayud nakaagwanta. Miingon si lula unsa may problema, selos bisan wa nailana. Akong lolo nga siloso,